Maayong adlaw. Aniya nasab kita sa ato ang programa diin atong hisgutan ang mga isyu sa politika, gobyerno, katilingban, dili lang basta opinion kun dili baruganan nga may basihan og katarungan. Kay diri sa baruganan dili ta magpada sa mga istorya, atong barugan ang kamatuoran. Og uban sab nato karon si Joel og Ruth maayong adlaw sa inyo ha diha. Hi! Maganda Hi. sa inyo. Oha. Oha! Yes, andito na naman Oha! kami para sa Baruganan. Please join us, no? Pipila ka minuto para magkisgot sa kini mga issue karon dinhi sa aton sa nasod sa Pilipinas. Tama, Joel? Tama. Unsay atong isgutan karon, Archel? Kini. Oha! Ohahay. Katong mga niaging adlaw og gahapon mo si Rotod. Basta katong mga niaging adlaw lagi. Kining init nga issue ba nga ang International Criminal Court o ICC pagawas og warrant of arrest batok kang Senator Bato de la Rosa ingon sa paborito ni Joel nga Joel. ombudsman. Unsa man eh? Unsa man eh? Atong hisgutan, atong timbangon, atong barugan ang kamaturan. Go ahead. Ruth, ikaw na. Yes, we were shocked kahapon while naghimo mis amo ang kuan ba kanang sa media namo nga mo na lang toy nabulaga na lang tanan kay gianunsyo ni Boying Remulla sa isang interview no sa radyo sa Manila nga Mm-mm. ang ICC daw na nag-issue na daw og kanang warrant of arrest no against kang Senator Bato de la Rosa in relation to the drug war no sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte, which Bato was the PNP chief then, no? So na-shock ang all, di ba? Kay Boying Remulla. Pero pag ano na ako, kasi nag-announce, Boying Remulla, hangano si Boying Remulla, nga ombudsman Boying Remulla. Kasi din dapat mo anunsyo, unsa ni trabaho ni Boying Remulla, tag-anunsyo, taga-release og mga taga-release, nag-press ko, nagpa-press, ay nagpa-interview para mauna to i-anunsyo niya. Unsa na iyang function or trabaho ba niya sa ombudsman nga maghimo og kining maghatag og mga information nga somehow sensitive no nga dili naman siguro niya ni trabaho kung trabaho man yata ni sa DOJ ang ingon sa uban unsa man din ang position ombudsman niya concurrent siya sa DOJ secretary unsa ba gyud or ombudsman/DOJ secretary si Boying Remulla ano siya ang nag-anunsyo. Okay, so after siya nag-anunsyo nabulaga ng tao, di ba? So nasumsumo na po siya sa media, wala na ang flood control. Ibang issue na naman tayo, ibang topic. Kasi Divert. Divert. Circus lagi, daghang kaig narratives. So, deny ang DOJ, wala naman daw. So, sa ni deny. Si Attorney Torion, ang legal counsel ni Bato, no, wala mo daw sila ka-receive information about it. Lately, karon si Attorney Kaufman, no, nag-release nga nag-release ng statement na wala yung anak ng mga report. So, kailangan pag i-address sa korte o sa ICC nga ang jurisdiction nila. So, ang gihimo ni Boying Remulla, circus uli, diversionary tactics uli para ma-erase sa punto. Kay mao man ilang trabaho good before, di ba na ang mga evangelical churches no including kining sa tawag gani kay Iglesia ni Cristo, di ba? Mahimo sila og 3 days no nang kining rally, Prayer no? rally. Prayer rally. So mo ni ang ilang himuon hangtod abot ang prayer rally. Parang erase good ang katong corruption issue, kining flood control issue. Okay, so ang gihimo man ni Boying Remulla is spreading fake news. Fake news ba ang iyang gihimo? Remember fake news niya, bugado siya, ombudsman siya. Fake news, mag-spread ka og fake news. Unsay kaakibat sa fake news? Di ba siya criminal Liable. criminal liability ana, di ba? Lalo na kung isa siya ka public official, ombudsman siya niya, mag-spread siya og unverified og false information na ayan. So nag-spread siya og kanang fake news. So ano ang kaakibat ng fake news, di ba? Ang DCPO Davao City Police Office mo file gani og kaso kung ikaw spreader ka og fake news, ang NBI kung spreader ka og fake news pakatag ka og mali nga balita mo file man gani sila og kaso. Oh, hello NBI,
O si IDG, pwede ba kasuhan niyo si Ombudsman Remulla for spreading fake news, di ba? Niya nag-agitate siya sa kining sa public o pag gani na ulian ang tao sa paghatod nila kay pagkidnap nila kay Digong, and here comes anapod or ano na pod si tao gani gi-float na pod ni nga issue, i-float na pod ni nga issue kay basig mao ni dai nila himuon kay alam niyo na ang new normal today, ang new normal sa government is bending the law. Napakoy sunod ana. Joel? Tingog pa ko. Joel. Oh. Akin na pa ko istorya. Di bitaw, kaning regarding sa imong giingon Ruth na pagpakatag siya fake news, di pod na ko siya ma-prove nga fake news siya. Kay wata kabalo kung naabag yun. Pero para sa kuha, rebata ka Joel. I am talking about I talk about spreading fake news because nag-deny man ng DOJ. Mismo ang ICC spokesperson. Tama, ang spokesperson sa ICC nag-deny man nga wala may warrant of arrest against wala. So, di ba? Okay. Hindi, kanan lagi, kanalan pa na nga saba, og time. Pero kung fake news ba siya or dili, ang punto diri, dili siya appropriate sa usa ka ombudsman nga mo preempt sa kung naaman siya or walay warrant of arrest. Nag-issue ang International ICC. Criminal Court, which is international body siya, dili siya foreign body. Kung dili usa siya ka international body, kuan siya kining dapat dili niya pangunahan. Di siya maghilabot didto kay dili unsa ba day ka spokesperson ka sa ICC? Di man siguro ombudsman man ka, focus ka diya sa corruption nga issue sa government o kato mga private sector nga involved sa corruption sa government. No? May pa mag-focus ka kuan kining imbestiga, mayon kag magkuha na mi og warrant of arrest amo nang i-indict ang mga kaso, ang mga kontraktor, ang mga opisyal sa DPWH o mga politiko nga involved sa corruption sa government. Malipay dia. Mupakpak pa akong ibayaw na ako akong tiili, pakpak na ako. Kay ako rin pakpak. Kung mupakpak pa rin ang dalunggan, mupakpak tayo akong dalunggan. Pero may anunsyo ka nang gikan sa international body nga kuan kaning matters. That's beyond your kuan kaning jurisdiction, no? Wala na sa imong province, Mr. Ombudsman. Outside na sa imong authority. Ug na kay information diha, dapat pulaton nimo. No, ayaw i-preempt. Lawyer ka man, ombudsman pagyud for that matter. He is not diba? The right person ba nga mo anunsyo kung doon na may mga Yes. Yes. Wala siya katungod nga mo anunsyo na. Murag beyond na sa iyang kuan jurisdiction. Wala gyud siya authority, wala siya dapat paki ana kay dapat og nay mo anunsyo na sa part sa government ang maka-receive ana, for example, ang Department of Justice, kung sila ay maka-receive, dapat sila ay mo confirm kung naa or wala. Diba? I don't think po nga i-announce na nila kung naa sila ay warrant of arrest. Gani warrant of arrest gani no, di ba itago-tago na kay para madili mamutago. Bugani. Basin pod Joel og Ruth og katong nahitabo kang Digong, sama ra gyapon nga siya ba toy niagi nga DOJ. So gi-private pa sa ihagsen pero niingon naman i-confirm naman sa ICC spokesperson nga wala gyud sila nagpagawas og warrant of arrest. Kumbaga tag sinimanan na lang ning magpapapil ni si paboritong ombudsman ni Joel. Mao gani. Mao lagi na ako I see this kuan gihapon part sa circus, part sa script nga i-divert talaga ang atensyon ng tao sa corruption, i-divert ang attention sa issue sa flood control anomalies. Okay, dapat hunahunahon ni Ombudsman Remulla nga dili siya ordinary nga public officer, di ba? Yes. Agree. Kanang kuan siya gi-entrust sa iyaha ang kanang moral authority no na mag-expose sa kaning corruption o i-defend niya ang kining integrity.
dili Mm. mag-preempt or mo anunsyo og ingani. Tama to no, biyan na ni siya ang trabaho. Kung dili niya trabaho, Mm. wala ginaingon niya unsa din siya ombudsman niya in Pakialamero. terms sa COG. Pakialamero. Igno na lang nato nga uwahay pakialamero. Wala na gani mo niya si Marcos po walang say. Di ba? Mm. So wala na yun. Sila lang yun. Team talaga sila. Teamwork. Mm. Para talaga takpan yung issue Sila ng flood. sila ang unit team. Yeah, sila ang tinula unit team sa mga sa kuan. Bitaw. So, ang pinaka-importante karon kinahanglan responsible ang gobyerno sa ilang mga gipang anunsyo nga mga balita. Kay dili kay kadas musulti headline dayon bisan wa pay klarong basihan, di ba? So, ang akong baruganan, fake news gikan sa gobyerno mas delikado kaysa fake news sa social media. Kaya kung ang tinubdan sa kamaturan maunay unang magpakalat og bakak, asa pa man ta mo dangop, no? So, para sa ko wala. Dili na mo ng trabaho, ombudsman. Focus ka sa imong trabaho. Dili ka sige pataka-takag istorya. Joel Ogrot. Oh, hi. Nakuyawan ko nimo kay nasuko Wala, lang naminaw. nasuko na si Naminaw ako. Archel ba. Naminaw ko, Archel. Wala nasuko na gid si Archel ba. Palong ko. So, ihilom na ko kay nitingog na si Archel. Wala. So, di ba, gidinay naman sa ICC, gidinay sa DOJ. Si Torion nagpagawa sa pud og statement. So si Kaufman karong adlaw pod nag-release pod og statement. So hello spreading fake news. Purveyor sa Yes. fake news kang ato ang ombudsman no kanang nag-spread siya og kanang rumors no nga kanang nag-agitate siya sa kanang wala dili babakak. Magulat na po taon sa napoy tingog ni Auntie Claire about aning spreading fake news. Yeah. Correct. So mag-file na kayo ng kaso against Remulla. Ito. So, sakto sa mga baruganan sa tong pero kadali lang malay mo, di ba? Basig na agad ay warrant of arrest. Remember kay Digong, unsa din hitabo kay Digong, di ba? Sila bi ito ga float na ay warrant na warrant of arrest si Digong. Malay mo, naay mo gawas nga warrant of arrest, tabalo ka. Sila gyud team, unity niya sila. Unity team. Ito ang gawin mo. Okay. Deny kami ng deny. Di ba? Tapos wala na. Sumusuma na siya sa media og pila ka adlaw. Wala na, hinahinay nagkawala ang issue sa corruption, issue sa flood control, yan. Okay. So, salamat sa inyong mga baruganan, Joel Ogrot. Diri sa Baruganan Podcast, atong tinguha nga ang kamaturan dili mailog sa politika. Mubarog ta, dili para sa partido, kundi para sa kamatuoran, tinuod og hustisya. Uban si Rot og Joel, kasamang chill inyong kauban og kini ang Baruganan Podcast. Barog sa kamatuoran, barog sa prinsipyo. Daghang salamat, mayong adlaw sa inyo. Bye! Uha!